Padayon ang panawagan sa Davao City Water District ngadto sa mga konsumante nga mag-igmat batok sa mga kawatan ug metrohan sa tubig. Sumala pa ni Giovanna Duhay Lungsod ang tigpamaba sa DCWD o Davao City Water District ato sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao nga modo sa mga kawatan nga magpakaaron ingnong personahe sa kumpanya dayon manghilabot na sa metrohan sa tubig. Apan usa sa ilhanan mao nga wala kini nagsulog og uniforme ug ID sa DCWD. Kini man dunay nahukmang guilty sa korte sa pagpangawat og metrohan sa tubig. Nasairan nga ang maong akusado nagpakaron ingnong trabahante sa DCWD. Ang mga mapamatud-ang nangawat og metrohan sa tubig posibleng pasakahan og kasong paglapas sa National Water Crisis Act o kasong theft ug uban pa ilawom sa revised penal code ug masilutan og hangtod 2 ka tuig nga pagkapriso. Samtang nagpasidaan sab ang DCWD ngadto sa mga individual ug establisimento nga mupalit og mga kinawat nga metrohan nga posible silang makasuhan og pagsupak sa Presidential Decree 1612 kon anti-fencing law. Nagpadayon matud pa ang pagmonitor sa DCWD sa mga junk shop ug establisimento sa syudad bahin sa maong illegal nga aktibidad.